Sabi na. Babalik kung bay, hindi ko na yun. Pila na may kusog sa bahay ko. Ilan na kilo mo deh? Ay, buhay! Makasagpog yung kagad! Buda-buda! Pamusog yan. Naya po na kilo. Oy, kana daw kinakusgan na. Magkusgan doon kayo. Ay, matangtay na pa! Ihunod buda-buda! Dapat. Kakat. Abukat ka? Wala na. Kabayo. Chat lang na. Ay, ikaw na rin ikaw. Herbal tayo. Herbal. Herbal man ni. Pila po na siya. Insert man ni. Korean man ni. Pila po na. Ayo, okay. Asi, asa ko naman. 55 na ko niya. Utin ko na kayo. Kansi ko. Ay! Di ko na kayo. Dili ka kadaw na ginako kay... Kapin. Cinta ko kapin, isa kadaw. Kapin na. Mabalik to. Ayo, isa na. Tunggutangan ko na sa... Bot kumabilat larga. Dagang salamat. Nga kuan. Kani atong i-promote ni ilang kape bi. Kape, Atong coffee. Oh, mani. Dili ako sa pakima. Unsa ni? Korean na. Korean coffee. Sige na daw tok, ang makusgan ba na si Helen? Sige na to, sige ma'am. Sige Helen. Dili siya mo na ha. May balo. Kagadali si madam. Sige. Wala Ready gadali. to fight. Ready to fight. Kiyod na ni. Imong tel ma'am, yala yung tel. Eh, kani man. Di ba ibiga to gamay ni? Kamoy bayad ug mabalik ni ha. Balian. Ito po na. Kita niyo Hindi na lagi na. Husog lang. Anayan ko sa. Oh, tatawa. Lisa, Ano kay nakaana ko? Dugay lagi pero balik lagutong lubot. Out balance sa Sanilas eh. Taas yan Sanilas. So ang kape na ay Inom ng kape. wa pagali na inom nakusgan na kalin. Na energy na ta. Aswata daw ng chicharon len. O kusgan ba gid kayo? Aswata daw be? Ala nakusgan na. Ala yawan. Yatex. Wala siya ma'am, ang alam itong product kani Atomy. I-search sa YouTube no address. I-research sa YouTube, pwede siya. Then pwede mo magpa-member, pa-member mo, kuan lang, o gusto pa-member karon, tag-gis na lang ni ang kape. Basta member mo. Wala bayad. Muna na kalami. Gayon ma'am, dili kay kita ra, dili ka makakuan ma'am Di ha. naman ka tingin ta manghilom. Sige ka taga bulak-bulak. Dayon ma'am, kada bitang naidaghan ani ng product, dili lang kay kape. Nate sabon, nate pa. Ano, Dere sa bay. skill wall. Naate ko sa merkado tayo. All around na gyud ni. Sabon. Ang sabon na panlaba. Ihumol mo karong gabi pagabuntag sa di na mo kusuhon. Words. Kana sa mga tapulan lami na natupas kay di kataganan mang laba. Di na kusuhon diretso ba. Mulig-on pa imong palapton. Isa ni sa atong toothbrush imong ipon mulig-on. Ya words. Ning kitay na gyud ni. Mawala kada mga kuan sakit imong ipon, imo lang butangan sa toothpaste. Yung sakit imong tiyan, imo lang ibutang sa tubig gamay. Katong sa kiki. Katol imo ibutang sa tubig ibutang. Dayon, nindot siya ma'am. Ay sales stock. Social. Sa gunsal ang gyud inta mahimo aning grupuha Ginoo. Kay ko nimo. Baba. Tudot lang. Basta go. Sila man ara. Oh, Lisa kanina. Mia. Inat man igod. Baylo ta. Uy, hala kami nga nice. Hoy om. Pasok na sa kubugan. Ani ko dudong. Dudong. Ah, tigdaigo na ko. Meo. Oh, igo na oh. Hindi lang maburos ko eh. Suya. Igo oy. Pamili sa ba? Kaya pinakuha na duster ko noy. May duster ko tanan kay buros. Ikaw, igo na ni mo. Mana?
Kani ka inat. Ada di sa kumari ko kuan. Bel, yan ko. Ala kay lablab bawa. Nana ba sa inani mga inani. Aray! Lablab. Lablab. Daw nga, kuan ana. Labao kay lablab. Kalablab ni? Kana ay. Hoy, laba ko gisipita, wa pa na ako gisukon. Na imuha na tanglang. Dito, duster man ako. Lablab o. Kang Maylin de ini. Padala ni aga ron. Mga sa. Duster na. Isa man ni Dre, man ni Andre. Init. Wala man na. Ibutang ko Init kayo? Init kayo. Mulmul na. Bangus. Bangus. Mulmul na mahal biya kayo ng blue nga isda. Lain Lagi na napagod. Lain may Fuel bangus na. sa kay mo halok magbabae. Bel, inamulmul, osmul na. Osmol na. Mulmul. Karon ka. Lalain na pagkulor ana oy. Ay na, Wailin, kay magabaan mo inikaon. Magsakit niyang tiyan inyo binuangin ng isdang sinugba. Naglibog ko anis. Tilapia or Di man mo napalit. Ibutang daw bi kay mulan taw min. Mahaw guys, mahaw. Akong kuano, condensed milk, then luto, then sila Tuluan ko. Why mga baso ang team karong buntaga, why baso? O kinsay mo sponsor. Ala, kakaugaw ka Norman, di juga makadawat ang wardrobe. Kinsay mo sponsor. Wala ay baso. La kakatawa na sige king, wala man mi baso. So ingon na ani Mika. Sa ngalan ani ka na. Dili na anay. Cowboy. Initiative. Walay baso. May So. sponsor, ineng na may sponsor, di na ni gold din eh. Si Nana ba mo sponsor natong dessert? Team Hamham. Brindo. Sabi si Kon mo, Wailin, ice rin sunod sa kuha. I know. Magko